Dalaygon ang Dios mga igsoon, ka pangutana nga nindot kaayo. Ang pangutana nga diin naghatag kanato og kalipay, nga diin matod pa diri sa pangutana, asa makita si Jesus sa Old Testament, asa makita si Jesus sa Daang Testamento. Kung imong pangitaon si Jesus mga kaigsunan, ang iyang pagka persona dili pa nimo siya makita kay natawo man siya diri na panahon sa bagong tugon. Kung imong babasa diha sa Mateo kapitulo 1:18, diha pa man gituman nga si Jesus, pero kung imong tan-awon mga kaigsunan sa daan nga testamento, mabasa nimo sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Matod pa diri sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6, kay alang kanato ang usa ka bata mataw, alang kanato ang usa ka anak ka lalaki ihatag, og ang kagamhanan ipahiluna sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan tawgon og kahibulungan magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan sa walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Kung imong tan-awon sa Daang Testamento, aduna nay sulat diri nga kining maong bata mataw nga nag-address kang Kristo. So imo makita bisan sa Daang Testamento, makita na nimo ang usa ka pagpahayag nga kining usa ka bata mga kaigsunan mataw ang usa ka anak nga lalaki nga ihatag ang kagamhanan ilalom sa iyang abaga, og ang iyang ngalan tawgon nga kahibulungan magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Kung imong tan-awon mga kaigsunan nga ang balaang kasulatan nagatagna kini mahitungod kang Kristo Jesus nga mataw siya, dala ang iyang pagkagamhanan ug atoridad nga itungtong sa iyang abaga gahom sa paghimo sa tanan nga mga butang nga iyang buhaton samtang diri siya sa kalibutan. Mga kaigsunan, ang pagkagamhanan sa atong Ginoong Jesucristo aduna kini siya gitawag katumanan. Kung imong tan-awon ang Pilipos kapitulo 2 bersikulo 10, ang iyang ngalan giyukbuan sa tanan, o kini nga ngalan mga kaigsunan ginaludhan sa tanan. Wala nay laing ngalan nga angay natong sangpiton. Dili na ang ngalan ni Pilimon, dili na ang ngalan ni Magellan ang imong sangpiton mga kaigsunan. Kinsa pa nang ngalan nga imong sangpiton? Sumala sa balaang kasulatan, kining Jesus nga naa sa daang tugon, ginatungtong kaniya ang kagahom, Siya ang kahibulungan og magtatampag, Dios nga makagagahom, amahan sa walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Matod pa sa bersikulo 7, mahitungod sa kauswagan sa iyang kagamhanan ug pakigdait, kini walay katapusan ibabaw sa trono ni David, ibabaw sa iyang gingharian, aron sa pagtukod niini o sa pagtuboy niini uban ang hustisya ug pagkamatarong sukad karon ug hangtod sa kahangturan. Ang kadasig sa Ginoo ug sa mga panon maoy naghimo niini. Muna siya mga kaigsunan nga imo makita si Jesus Christ bisan pa sa Daang Testamento nga kini ginatagna ni propeta Isaias nga kining maong bata mga kaigsunan mataw nga usa ka lalaki nga diin kini matod pa sa balaang kasulatan, matod pa sa Mateo. Kung atong balikon sa pagbasa mga kaigsunan diha sa Mateo kapitulo 1, nga nagahisgot ang balaang kasulatan mahitungod sa gitawag pagkatao ni Jesus. Og ang pagkatao ni Jesucristo nahitabo ingon niini sa diha nga iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose. Sa wala pa sila magtip-ipon, nakaplagan siya nga nanamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang bana tungod sa pagkamatarong man siya og dili buot magpakaulaw kaniya, nakahukom sa pagpakigbulag kaniya sa hilom, apan samtang naglaraw siya sa pagbuhat niini, dihay usa ka anghel sa Ginoo nga mianha mitungha kaniya pinaagi damgo, miingon, Jose anak ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gipanamkon gikan sa Espiritu Santo. Manganak siya usa ka batang lalaki, og siya imo nganlag Jesus, kay siya mao ang manluluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tan-awa usa ka ulay magsabak ug manganak og usa ka bata nga lalaki, nga sa iyang ngalan tawgon nga Emmanuel, nga nagkahulugan ang Dios kauban nato. Mao kini mga kaigsunan ang katumanan. Sa ato pa si Isaias nagtagna nga diin usa ka
mataw gikan sa usa ka babaeng anak nga lalaki. O kini makigsunan nganlan og Jesus, Kristo, kay siya ang adunay ngalan nga makahatag kanatong kaluwasan. Busa matod pa sa balaang kasulatan, si bisan kinsa nga magasangpit sa iya ngalan mamaluwas. Og wala na laing ngalan nga angay sangpiton sa tao aron siya maluwas. Gawas sa ngalan ni Kristo, mga kaigsunan, pagkadaghan pas ngalan karon nga atong ginasangpit. Muna nga dili na siya pwede kung Biblia ang imong pasultihon, mga kaigsunan, no? Nga wala na laing ngalan nga imong pagasangpiton pa dinhi ni ining kalibutan. Gawas sa ngalan ni ining Jesus Christ, mga kaigsunan, nga bisan pa sa daang tugon gitagna nga mahimo kini siyang magahari sa tibuok kalibutan. No, kung imong tan-awon, mga kaigsunan, diri sa balaang kasulatan, og walay kaluwasan diha kang bisan kinsa pa nga wala na laing ngalan ubos sa langit o ginahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi nini kita kinahanglan maluwas. Ngano magsige pa man tagsampit na mga ngalan in tawo, no? Nga wala na may laing ngalan nga gihatag sa Ginoo nga makahatag nato kaluwasan. Salamat sa pangutana nga naa ba kuno asa makita si Jesus Christ sa daang tugon. Naa makita sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 hangtod sa 7 sa uban mga bersikulo sa uban mga libro, pero limitado atong oras mo ra to atong gibasa, mga igala. Pero ambot ato ipasabot nga diin kining Jesus Christ, mga kaigsunan, gikatag na aron mahimong maghatag kanatong kaluwasan. Wala na laing atong sangpiton gawas kang Jesus Christ. Salamat, mga igala, sa inyong pagsubaybay sa atong programa Dalan ni Jesucristo. Ang Dios magapanalangin ni ining maong programa nga diin kini gigamit sa Ginoo aron sa paghatod serbisyos pagwalis pulong sa Ginoo. Libre kini nga diin kini gitawag nga kaabundansya kadagayas pulong sa Ginoo nganha kaninyo. Dalay ang Dios ug ang Dios pa magapanalangin kanatong tanan maayong adlaw. Daghang salamat. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.